Ha? Lining. Pag unang lining ana. Ang bolt sa lining. No? Amo to yung Iwi mo na. Masa na? Malas sa atay isa rin 125. Yung lagi dili na ko na ma-adjust ay yung cambio. Unsay nung dado boss? Kahit isa i-cambio ba? Sa akong gi-adjust sa lagi rin dire, kani? Karon dili na ma-adjust nimo. Pag nag-adjust ka diha. Wa na ko mag-adjust kay kala-kala na rin isang cambio dire. Ay, Ha? lining. Pag unang lining ana. Ang bolt sa lining. No? Amo to yung Iwi mo na.